ang 1TV News Channel. Motod ka ninyo sa nagpungasi ng mga balita sa 1TV Patrol. 1TV Patrol. Dinhi, inyong masayra ng mga panghitabo sa atong palibot o kasikbit ng mga lungsod o probinsya si Misamis Occidental. 1TV Patrol. Kikini ang 1TV Patrol. 1TV Patrol. 1TV Patrol. Ug karon ania na ang inyong alagad 1TV Patrol 1TV Patrol 1TV Patrol. Igala, kumusta? Ako si Adoni Desinan, motod usab kaninyo sa mga balita sa 1TV Patrol. Una sa luhan sa atong mga balita. Sa uluhan sa atong mga balita sa 1TV Patrol. Kabatanunan og sports, tutukan ni Board Member Aspirant Calvin Tito Desina. Board Member Aspirant Calvin Tito Desina, nag-number 1 sa survey. Police Lieutenant Colonel Eufronio Ubong Jr. kasamtang gipahimutang sa PNP Regional Office Region 10. Imbestigasyon sa December 22 tanggob incident, gilibog ni Police Lieutenant Colonel Eufronio Ubong Jr. Mga usamis nun nga wala pa magpabakuna, posibleng nadutlan sa fake news. Pangalan sa Team Asenso, nakapaski na sa mga kabalayan sa Barangay Mentiring. Deputy Speaker Henry Waminal, dismayado bisan sa PNP Regional Office sa December 22 tanggob incident. Pagparilib kang Police Lieutenant Colonel Eufronio Ubong Jr., ni epekto na ni ato pang Pebrero 10. Engineer Jerry Quizon, way nakitang korupsyon sa mga proyekto ni DS Henry Waminal. Mga mayor sa First District, atat ng mahimong gobernador si DS Henry Waminal. PNP Provincial Director sa Misamis Occidental, bag-o na. Fire Prevention Month 2022, giobserbar. This portion is brought to you by Gloria Bazar Usamis. Mga usamis noon, aniya na karon sa atong dakbayan ang labing bag-o og hamugaway nga imong mapalitan sa imong mga appliances, laptop, mga nag-unang gadgets ug mga nindot nga mga furniture. Ang Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Sa first floor, imong makita ang mga appliances nga barato apan pulido ug di kalidad. Mapalit ang mga refrigerators, washing machines, gas range, mga aircons ug mga kitchen accessories. Mapalit usab nimo ang maanindot nga mga LCD ug LED TVs sama sa Sony, Panasonic, Divod, Samsung, Sharp, Hisense, Panasonic ug uban pa. Sa second floor sa Gloria Bazaar Bernard, makita nimo ang mga nagunang mga furniture items nga swak sa imong budget. Ana ang mga furnitures sama sa sala sets, dining tables, cabinets, aparador, beds, computer tables, office tables ug daghanan pang uban. Plus, aduna pa sila mga nagunang laptops nga durable ug bagay sa imong panginahanglanon sama sa Asus, HP, Acer, Lenovo ug daghanan pang mga brands. Aduna usab sila mga nagunang mga cellphones sama sa iPhones, Samsung, Oppo, Vivo, Huawei cellphone, Realme ug uban pa. Aduna usab sila mga computers and computer accessories alang kanimo. Kining tanan, mamahimong mapalit pinaagi sa cash o baka sa easy installment plans upon approved application. Ug dili lang kay kana, aduna usab sila humugaway nga parking area at bang silang building luyo sa Jollibee drive-thru. Gloria Bazaar Don Anselmo Bernard Avenue Branch, the newest and the most convenient store in Ozama City, opening hours from Monday to Saturday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. alang sa dugang kasayuran. Pakikita ilang ang ilang store manager nga si Ms. Genevieve Digamo. Matawag sa mobile number 0930-255-3231 ug adunay landline number area code 088, telephone number 521-7961. Hashtag Gloria Bazaar Bernard. Hashtag easify your life. Sa Gloria, way sama. Basta Gloria Bazaar, sikat ka! Bisitahi usab ang Gloria Bazaar Rizal Avenue Branch, Ozama City. 1TV Patrol. O garon sa detalye sa atong mga balita sa 1TV Patrol. Kabatanunan og sports, tutukan ni Board Member Aspirant Calvin Tito Desina. Tutukan ni Board Member Aspirant Calvin Tito Desina ang programa sa kabatanunan og ang sports kon palaran sa pangindahay sa sangguni ang panlalawigan. Matod pa niya nga mamugna siya o magmugna siya og dugang pang mga programa nga mupalipay o mupalingaw pa sa mga kabatanunan. Alang kaniya, epektibo kaayo ang mga extracurricular activity
aron dili mahaylo ang mga batan-on sa pagbuhat og dili maayo. Pakusgon usab niya ang programa sa sports sa probinsya kundiin dili lang pagpanglingaw sa mga kabatanunan apan dalan usab kini nga makabansay og potensyal nga mga kabatanunan alang sa kompetisyon. Giampo usab ni Sikan District Board Member Aspirant Calvin Tito Decina nga matapos na ang pandemya aron mamahimong posible ang tanan niyang mga plano. Kumpon-pohon, palaran man ganit ano sa kadaugan, gusto na ako, ako nakita ilabi na sa itong mga kabatanunan. Kay nakita sab na ako nga sa pagkakaroon ay hinuod na ang good po tayo ginatubang no kaning pandemya. Mao po ni isa sa hinungdan nga atong mga kabatanunan karon wala kay mga activities. So mo na nga pun-pohon, kaluyan ta nga mawala ni atong pandemya nga ginatubang. Panikamutan na ito pun, nga ibalik na to ang kabibo. Ilabi na sa itong mga kabatanunan, magkuantag mga programa sama sa mga sports activities o guban pa para sa kabatanunan. O isa na po, kaning sa edukasyon. Kay ako, nakita, manggod na ako, no? Isip kay nagtrabaho man sabta since 2016, isip private secretary sa akong amahan. Nakita sab na ako nga kaning sa edukasyon, labi na kaning sa scholarship program. Nga aduna gyud daghan pod nga makabenefit labi na sa itong mga kabatanunan. One TV Patrol. Board member Aspirant Calvin Tito Decina nag number 1 sa survey. Nag number 1 si Second District Board Member Aspirant Calvin Tito Decina sa ulahing gipahigayon nga independent survey sa bando sa Team Asenso. Matud pa ni Board Member Aspirant Calvin Tito Decina nga iyang gikalipay og pasalamatan ang nasangpit nga resulta sa survey. Nagtuo siya nga ang iyang pagka number 1 sa board member slate gumikan kini sa pagkailado na sa iyang amahan Board Member Tito Decina og labi na nga ang iyang gipasilungang ilado usab sa mga programa o proyekto og nasulayan na ang Team Asenso. Iyang giampo nga unta magpadayon ang iyang pagka number 1 hangtod sa adlaw sa eleksyon og kun itugot gayud niya ang public service iyang paningkamutan na iyang mahimo ang iyang obligasyon o suportahan ang administrasyon ni Governor Henry Waminal alang sa hingpit nga kalambuan sa probinsya sa Misamis Occidental. Siguro nakita nako nga siguro this is my calling yun nga muservisyo sa katawhan. Kay maski na first timer tano, siguro dili man na importante. Ang importante kung unsay naasay mong kasing-kasing, kung unsay mong pure intention. So mao na nga gusto na ako ipakita na ako sa katawhan, ready na ako, andam na ako mo serbisyo. Ilabi na sa katawhan din sa segundo distrito sa Misamis Occidental. Sa tong paglakaw-lakaw no, ako lang pong kuan sa tinuod lang akong i-share sa inyo ano. Ako maskin ako na-shock ko sa resulta sa survey no. Kay kaluyan sa Ginoo kita nag number 1 ta. Dili lang dinhi sa tibuok yon segundo distrito. Siguro nakita sab nako kay tungod tingali sa kamaayo sa akong amahan, siguro na impluwensyahan ta. So mao na nga akong paningkamutan kung unsay akong mahimo o unsay akong makatabang sa katawhan sa Misamis Occidental. One TV Patrol. Police Lieutenant Colonel Eufronio Ubong Jr. kasamtangang gipahimutang sa PNP Regional Office Region 10. Gitangtang na si Police Lieutenant Colonel Eufronio Ubong Jr. isip Misamis Occidental Acting PNP Provincial Office Director. Matod pa ni Deputy Speaker Henry Waminal nga ang pagka-relieve ni Colonel Ubong isip PNP Provincial Director gumikan kini sa mga nagkadiang reklamo batok sa PD. Labi na ang pagpabor niini sa bando sa mga kandidato nga klarong nakalapas sa election code. Giklaro usam sa Deputy Speaker nga ang pagparelieve kang Colonel Ubong sa PNP Provincial Office dili kini sa iya nga mando apan kagustuhan kini sa mayoriyang Misamisnon human nakita nga adunay dili maayong gipaghimo ang liderato sa PNP Misamis Occidental. Dugang pa sa Deputy Speaker nga sa pagkakaron ang PNP Provincial Office gidumala usa sa DPP samtang nagulat sa ipuling full-time PNP Provincial Director. Ang mga police officials na naglingkod
nagpakita man og political partisanship, no, nga ilang gipakita dito sa atong mga kaatbang. Mo manggaling rin nga pagkakaron as of last Friday, migawas na ang order nga ang ato ang provincial director, no, kasamtangang provincial director na si Colonel Obong, gi-transfer na sa ang order gikan sa Klamit pro the regional director, gi-transfer na dito sa regional office tungod sa mga aksyon na gihimo niya og sa mga butang na nahimong ipikto sa iyahang mga aksyon. Gani akong na-mention, no? Kay doon na may istorya nga kuno ako or ang moy usa sa naningkamot na mailisdan siya. Dili man ako ang naningkamot, kundili ang atong mga katawhan, pinaagi sa atong tagsa-tagsa ka mga lideres. Ang usa ni ana kay hinungdan gawas ato yang reshuffling na pipila karon ka mga LGUs o concerned persons nga mibuhat og pag complaint, no, dito sa Commission on Election kay kanang pag reshuffle without the clearance of the COMELEC is an election offense. One TV Patrol. Investigasyon sa December 22 tanggob incident, gilibog ni Police Lieutenant Colonel Eufronio Obong Jr. Dako ang pagtuo ni Deputy Speaker Henry Waminal nga ang hinungdan kung nganong nalangan ang pagpagawas sa resulta sa investigasyon sa December 22 tanggob incident gumikan sa giliot nga teorya ni Police Lieutenant Colonel Eufronio Obong Jr. Nagkanayon ang Deputy Speaker nga iyang gikatingala pag-ayo kung asa gikan si Colonel Obong sa maong anggulo o gipagawas gilayon kini sa Provincial Director atol sa usa ka press conference dili pa lang o pipila ka adlaw human gikan sa iyang paglingkod sa PPO. Alang kang Deputy Speaker Henry Waminal nga ang nasangpit nga pamahayag sa Provincial Director dili makiangayon sa Team Asinso o labi na sa pamilya ni late Mayor Michael Gutierrez gumikan kay makamugna kini og kalibog sa naunang investigasyon sa Soko. Usab ka inhustisya alang kang Deputy Speaker Henry Waminal ang pamahayag sa Provincial Director kun diin ang gipasanginlan pa sa insidente taga Team Asinso pa nga maoy dihado sa hitabo. Sa iyang naseran sumala sa unang resulta sa investigasyon sa scene of the crime operatives nga siya gayud ang target sa sniper ug dili si late Mayor Michael Gutierrez. Niasyon sa January 8, niabot sa direk January 9 sa hapon pagkapit sa this Monday after sa iyang command conference, nakahimo siya statement dito sa provincial command tungod sa shooting incident, itong sniping incident na to, dito sa Tanggo, na it concerns us and our mga local executives, no, mga board members, ang ato ang grupo, mga leaders sa Team Asinso Misamis Occidental, nga mingon siya na ang target yod adto nga maong shooting incident mao si Mayor Michael Gutierrez og ang that Mayor Michael Gutierrez was killed upon order of somebody within his party and that his child will be is willing to execute an affidavit to tell all. So kanang iyahang statement nga si Mayor Michael Gutierrez ang target medyo layo man sa kamatuoran nga gipagawa sa Soko immediately after their inspection. Ang Soko man ang gitawag og scene of the crime office, no? Okay. Now, even Secretary Anyo, when he briefed the President in our presence dito sa Malacanang, may sulti siya na ang target yun sa mga sniping incident mo kining inyong Deputy Speaker o na nausob lang ang trajectory sa bala
when ang pag naigo pag travel sa bala nga nakaigo sa aluminum frames moy hinungdan sa pag-deflect, no, o pag-usob sa trajectory sa bala na unfortunately hit Mayor Michael Gutierrez. One TV Patrol. Dugang pa sanay sa atong mga balita sa One TV Patrol human lang sa mga bulawanong pahinumdum. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol.